RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong pulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Minerva, minyo ug may duha ka mga anak. Niyang magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong kamanghuran. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Sama, manglatog, makipirte ni Lola. O, anak. Maong ikaw matug kag sayo ron, ha? Okay? Yes, Mama. Yay! Daghan na ba kag slides dito? O nya, nasay monkey bar. Yay, ganahan ko na, Mama. Maong sige na. Katog na. Good night. Good night, Mama. Oh, andam na ta na mga danunon, kay mga dito na ta? Andam na, Noy. Nahakot na ta ng sasakinan. Oh, na, hala, sige. Mugi ka na ta. Ikaw man maoy mo drive sa multicab, no? O, Noy. Oh, amping sa pag-drive, ha? Narabay mga bata sa kini mo. Asas mama pod. O, Noy. Day, dali na. Excited ako, Mama. Sus ba yan yung bata, uy? Naibaw ko, gabi ipagid kang excited. Doon na ta, Mama. Layo-layo, pagid na. Milir mga bata, kupli! Ay! Ang gawa, Noy. Katong nakabangga ninyo ba? Nag-practice mong di ko nutog drive. Mao lagi. Salamat na lang ko nga waray kadaot ako pamilya. Alagin, Noy. Ya, okay naman ka mo ni Minerva. Okay lang, eh. Na-check na, Miss Dr. Gani, ha? Wala may maunsa si Jazz, ha? Salamat yung taon, Noy. Kaya si Mama, nabala ka yung taon ninyo. Birthday rin taon niya ron.
Mo nagiingon do nga dili ta mag-celebrate sa gawas. Adto lang gyud sa bahay. Kay basin maong mahitabo ni kay doon na pa unyay mas grabing mahitabo sa unahan kun. Gipadayon pa ta. Mawag yun, Noy. Adto na kita sa bahay ini. Dili ko ganahan kaon. May lami. Unsa ko'y way lami, nak? Favorite man na nimo. May lami, be. Unsa? Day, nagdaot man si Inday. Umpot na ng batao. Pilian naman kipagkaon. Kana day ganahan kayo niya mo imong ipakaon niya. Pero may man bitaw. Kanusa mo ganda na ako gipugos og pagkaon nga di niya ganahan? Siya ra may moingon nga way lami. Ha? Jasa! Jasa, kaon na dire! Jasa! Asa naman yung bataa eh? Jasa! Jasa, asa naman ka? Jasa! Ni, aram gud kay ka din eh. Ganihara ko sigig sangtip ni mo, di man ka mo tubag. Jasa! Tubag ko no! Ning mga nangagi, mo ni ako nabantayan sa akong anak. Magsige lang siya kinuktok. Kung nako'y pangutana, mutubag siya pero taod-taod pa. Dili dayon makatubag. Usahay, awayan na mo sa kumbana, kay mubo manggod ko pasensya. Mo nang makasab-an yun akong anak. Ilabi na akong oras na stingkaon. Unya, matagbaw pa ko pangita niya. Unya, bisag kapila na nako tawkon, dili mo tubag, bisag naarade siya sa duol. Unya, Yun siya man mong bata. Inday, hilom na, hilom. Hilom na ha. da, kung gikasab-an, uy. Kapila ko magsikik tawag. Aron mo kaon na. Naares doon, di gyud mo tubag. Sam ka dayo eh. Para ka na lang. Da, umasan na ako dapati, uroy. Ako rin gipasabot nga kumutawag gani ko, mutubag dayon siya. Unsa ang pagkasabot kung tas ama sa dimog tingog? Sige na. Ako ni balag pagkaon niya. Bahuway lang dito kay basin og ikapoy pud ka. Sorry, Lord. Tungod sa kamubo sa kong pasensya, nakasabaan ko na hinuon ng akong anak. Magid ko'y ayong pagkainahan. Minerva! Oh. Minerva, magdali! Nga naman, Ron. Minerva! Sa magkahinay tabo. Dong? Ang tawa si Inday, oh. Mura manig nagsisure. Ginoo ko. Dong, dadong tadayin siya sa ospital.
Naay epilepsy ang inyong anak. Unsa, Dok? I don't know if present ba ni nga behavior sa inyong anak. Kanang repetitive movement, such as lip smacking, ingon man, rapid eye blinking, temporary confusion, ug kanang maghinuktok siya. Kituo ko. Mao di ay. Dok, sa mahinungdan ani. It could be sa mga kaliwat or naa siya'y head trauma nga nakakos ani. Doon na ba siya history nga na-aksidente siya? Unsa, Dok? Nagkahilakay ko sa akong nahibawan nga naadi ay epilepsy ang akong anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, matod sa doktor, pwede ko nung nga kaliwat ni siya o baka ha na ay head trauma ang akong anak. Wa man sab may mahinumdum nga naa may kaliwat sa kumbana nga naay epilepsy. Pero nakasuway mi nga na disgrasya, pero nagpa-check up man dayon mi adto og doktor. Ug matod pa sa doktor, okay ra mi. Posible ka nga nasayop ang doktor adto ug wa mi niya ma-check up og maayo. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y tambal sa epilepsy o hangtod sa hangtod na gyud ni nga naa sa akong anak? Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili ba ni makaapekto aron magpuyo siya sa normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan aron dili ma-trigger ang iyang sakit? Luwas ra ba nga mo eskwela siya bisag naa siya epilepsy? Unsaon ako pagsiguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit? Ikaw pa to katapusang pangutana, mahimo ba nga mula pa sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa masab nga pagkaon o lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang medisina? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Minerva. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o drebas mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal mga problema, ato ni Elin Bathan ang bahala ni Ana. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, imo na ko ning basahan. Life is too short, no replay, no rewind. So let us enjoy as it comes. Why rewind Ang mahitabo og karon dili na ni mausab ugma, galayan ng pizza ugma, ha? Ayo pinang ugma na lang ba nga nagkamit ang manyana habit ba? Ugma na lang next year na lang ta mag-reunion, next year usa ka tuig na diferensya sa imong edad. Next year na lang kumatin sa tong reunion. By the way, kanang magatin og reunion na, may mga uban bitaw, banding na siya, banding ha, dili bullying. Purbida na ko natin ng reunion na unsa ba tong ating usa dito ng bully man, dili maayo. Ang intelligence sa tao dili lang academic ha, daghang klaseng basihan sa intelligence sa tao. Dili lang imong grado sa eskwelahan, daghang basihan. Okay? So ang atong matatampo karong adlaw si Minerva. Minyo ni siya, may duha ka mga anak, taga Cebu City. Wow! Musta naman ang mga taga Cebu City, no? Musta naman ang atong mga empleyado diya sa... Kanhi empleyado. Kaya wala naman siya, nang-retire naman ng uban. Si Joy Alo, Susit Kulina, Malu Bakalan, si Lulu Nietes, ug si... Musta naman ang taga San Fernando, San Fernando, Cebu, Eric, ug si Lorna Manugas, Samuel Dison Pero, makanang parinte siguro na po sa akong parinte, no? Si Nestor Dison Obra, apelido na ko ni si Nestor, ug si, isa pa ba akong great uban? Balik na ko great ng si mga Baruga family. Salamat kayo Sir Ernie, ha? Tabang mo na ko
decide dun sa akong paliton, 45 degrees ba nga pipe or 90 degrees pa. O bilang paitan eh. Inguntaan ako sa may Bright Century Hardware, nalipatan mo lang, sir, kung sa mga angle, 45 or 90. Okay, akong gingnan ko, ma'am. Wag yung ko'y kalibutan na naman, may pitang tambal pa na, kay balo ko, ikaw doktor ko. May ganit kay na si Ernie Baragan rin tabang lang. Thank you very much, sir. O mga taga NA Shooting Range, ha? Mga Mayol family, ha? O taga dia sa Argao. Okay? Going back to our sender, si Minerva. Ha? Sa maning problema ni Minerva. Unang pangutana. Matod sa doktor, pwede daw nga kaliwat ni siya o baka na ay head trauma akong anak. Wala man sad ni mahinomdom nga naami kaliwat sa akong bana nga naay epilepsy. Pero nakasuway mi nga nadisgrasya pero nagpa-check up man mi dito dayon ug matod sa doktor okay raman mi. Posible kaha nga nasayop ang doktor ato wala mi niya ma-check up ug maayo. So ang imong anak mo ay gituhuan nga naay epilepsy. No, daghan man ning klaseng epilepsy naay grand mal sumasa kung may balaan, naay absence, naay pitimal, nga murag matter of seconds or minutes ra nga murag bawa kasi mong kagalingon. Ang kanang grand mal, tonic-clonic convulsion nga ang atakihon, kanang makuyapan yun, pila ka seconds or minutes, no? Buwa ang baba, manay kuyaw kayo, dili maayo nga mo drive og motor vehicle or mo kat-kat og taas nga pader. Ang hinungdan aning epilepsy, daghan, no? Head trauma, sa pag-deliver, basig traumatic delivery, dry labor, or whatever, wrong presentation, dili sipalik, o infection. No? Ang pamaagi namong mga doktor, pagsuta, kung ang usa ka pasyente naabay epilepsy, is amo ni siyang eksaminon pinagi sa electroencephalography. Electroencephalography. Kini siya, lahi ni siya sa electrocardiology, kanang EKG ba? Kaya sa kasing-kasing man ng EKG. Ang kanang EEG, electroencephalography, ari na sa head na anay mga electrodes nga ibutang, depende sa brainwaves, makita, especially sa usa ka neurologist, mahibalan kung naabay abnormal tracing ang pag-function sa utok sa usa ka pasyente. So, to confirm whether epileptic ba yun is electroencephalography. So, daghang mga hinungdan ani Ma'am Minerva. No? Ikaduhang pangutana, doon na ba ni tambal aning epilepsy o hangtod sa hangtod na yun ni nga naay akong anak? Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili ba ni makaapekto aron magpuyo siya nga normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Naay tambal ang epilepsy. Di kasubo nako nga murag lifetime na gini siya, no? Delikado ni siya kung ang aktibidad sa usa ka epileptic nga tao risgo. Balitan mo lagi na mo kat og mga habog ng mga lugar, dili good siya advisable mag swimming or mo drive og mga motor vehicle, motorcycle ba kuan. Makamatay ni kay he is more prone to meet some accidents. Makaapekto ni siya ang pagpuyo although ma-maintain ni siya og mga tambal. So, sa may mga tambal sa epilepsy, no? Daghan, tigritol, no? Carbamazepine, no? Nay dilantin, nay lamotrigine, nay dipakot, no? Daghan kayo na yung mga tambal. Mamili lang mo, ha? Mo na sa mga tambal nga akong niresita sa akong mga pasyente nga na mga seizure problem. Ug akong balikon, magdepende sa klase sa seizure, the grand mal, absence, or pitimal, o mga dili kayo grabe. Ang pinakagrabe ani kanang grand mal epilepsy, no? Ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan o dili matrigger ang iyang sakit. Maglikay kag kanang mga moving lights, no? Labi na karon Pasko, no? Daghang kayong mga dancing lights sa mga Christmas tree, ha? May mga disco-disco. Abuid lang may ingon anak kay mutotok na siya mga dancing lights o mga lights nga nagtuyok, maka-trigger na siya og epileptic
attack. Luwas ra ba nga mo eskwela siya, bisan na siya epilepsy, pwede raman siya mo eskwela, maintain lang sa tambal, o careful lang, katuingon ako, nga dili mag-drive, o mukat-kat, o muanan ang mga lugar nga, mag-swimming-swimming nga way kuyog, pwede ra good po mag-swimming, nalay kuyog, nga simbak kong katakihon, ay makatabang, nga di kay magsulo-sulo lang. Kung saan ako, pag siguro nga dili siya mauwawan, o ma-discriminate sa eskwelahan, tungod sa iyang sakit, i-maintain lang og kuan, ma'am. I-maintain lang og anti-epileptic nga medication. Akong balikon, naatay carbamazepine, dilantin, phenobarbital, naatay lamotrigine, naatay dipakot. Daghan kayo, mamili lang ka. Huwag pindi po sa imong budget, no? Okay? Ikaw ba itong katapos ang pangutana? Mahimo ba nga mulapas sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Kung sa man sad nga mga pagkaon na lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Kung sa man po yung mga side effects nga akong bantayan sa iyang mga medisina? Well, naman tayo recommended dose depende sa iyang weight, depende sa klase sa epilepsy. Wako ka kuan po pila po sa kadako po ning kining inunta imong kuano imong anak, iyang mga anak na yang nasakit, no? Magdepende, napidepende. Kaya kami mga doktor, we will be guided according to the chronicity of the illness, sa weight, sa gender, mga na, hanggang kuana. Ang lifestyle, kuan lang yun. Kanang careful lang. Pagkaon, wala may ginadili, gawas kong allergy. O ang mga tambal, wala may side effect. No? Basta kay recommended dose sa doktor, tumanon lang. Ug makapalta, di wala tayo mahimuad to, succeeding dosage, tumanon lang kung pila may inunta dosage nga ihatag sa imong attending doctor. Preferably, ang doktor ani is neurologist. Ako, psychiatrist man ko, pero na ako yung mga pasyente nga akong gibisitahan ng mga dipakot, carbamazepine, mga phenobarbital, na ako mga pasyente ani. Alright? So, nakasabot ka sa mga speaker ni Mama Minerva, din sa Cebu City, o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Thank you very much. Kay, nalipay po ko, kay dimension may sa Catholic Mass Media Award dito sa Manila. Lipay po ko. Kay part ba po ko. Gitawagan, giteksan ko ng Ma'am Teresa Tirol, ang atong scriptwriter. So, congratulations na. Kung sa may akong gibuhat, ma'am. Sa mga na-mention ko dito sa Manila. So, congratulations sa mga talents na to. No? Kay, grabe itong mga talents. World class yung mga talents. No? Okay, so from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mao Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat o maayong